So kumusta mong tanan sa lockdown may igsuon? Wa tay lakaw-lakaw, di ba? Ako sa akong kabahinan, personal experience, pagsugod mga June, wa na ko'y kaubang seminarista tungod kay nahuman na sila. Dito na pod sila ni transfer sa another stage of formation. Ako ra in taon na siya nabilin sa seminaryo. Mao to nga ako ra usa magmisa. Magmisa ko, mayon ko, the Lord be with you. Mayon po ko, and also with me. Unya, man ako basa sa opening prayer, ako po'y lektor. Basa po lektor. Unya, magbasa na ako, first reading, second, gospel. Ingko maghumili, mabaka ko, no? Ingko maghumili ko, ani, buragi ko buang-buang na yun, eh. Kisa may minaw kong humili, nga ako raman rin isa. So, first time sa akong pagkapari, nga, nakamisa ako rin taon usa. Pila gito ka Domingo, ako ra usa pirmi. Ingko sao man ako ni nga, ang ako mga silingan sa seminary, magsimbahan man to sila. Pero di man pwede makasimba kay di wala man gialaw nga naay matambong sa misa. Labaw na tong nabalita nga dunay ni mga parokya nga nga lockdown tungod kay na-infect. Sinisamot ng among provincial ning isa nga, please be careful kung ka magmisa, please kanang inyo ra gyud pinakakauban sa balay. Na akong cook kay di man to siya simba ambot lakaw to basig manimba sa laing parokya. Na ako ra gid taon pirmi magmisa usa. Pero anyway, bisan kung nag-inosara pero naa manggihapon tay kauban ang atong Ginoo. Amen. Kahit nag-iisa, hindi malungkot, di ta lonely tungod kay wa man ta pasagdi ni Lord. Kay hangtod karon naginhawa pa bitaw ta. Sa atong mga pagbasa maigsoon labaw na sa atong ebanghelyo, ano na kay tulo ka punto nga akong ipaambit kaninyo. Una, kitang tanan pinili kita, dili kita pinilian. Mo kanay nadungog nato si ebanghelyo. Ang magsasabwag og binhi, ang nagtanom, gipili niya ang iyang gitanom, mga maayong binhi. Busa makaingon sabta kakitang tanan pinili sa Ginoo, dili ta pinilian. All of us are the best and good in the eyes of the Lord. Pinili ta. Gani sa atong bunyag, ang pari pagkauman sa bunyag minguman, bag-o ka ng binuhat, gisulob na nimo si Kristo. Mo man ay isulti sa pari kanang mahapit na mahuman ang bunyag sa bata or sa dagko. Kitang tanan nakasuway ta nga kita sad mamili, no? Mamalita og mga sinina, may kitang mamili, di ba? Pero kami mga laki, dali rami makapili. Kung muadtog mall, unsay tuyo, ako muadtog kog mall, waray 30 minutes sumangko. Kung unsay akong gusto, sinina, pagtanaw ko, nindot na ni, wa palit dito. Pagkabos na sus, napamay nindot day diri. Wa na, napalit naman ako, human na. Pero kanang mga babae, kamo, di ba, mamalit mo, pero tindugayan ni mamalit, no? Sukod-sukod, uy, gini, nindot ni, dito na sa sisa, uy, nindot ni. Sus, hangtod nga, pero tindugayan mo humagsig pamili. Mga diha to'y bana nga nasuko sing asawa. Kaya nagdaha siya og itlog, pagka humagpamalit sing asawa, nahimo ng piso. Kaya perting dugayan na human og pamili. Pero tanaw na ito itong kaugalingon, ako, pinili sa Diyos. Makita gani nato atong kaugalingon nga dili ta worthy. Dili ta angayan. Gani makadumdum ko during our ordination 19 years ago sa among retreat, nigawas gyud sa among pagpamalandong. Ginoo nganong imo man kaming gipili nga dili man gyud mi angayan. Makasasa mami, dili man mi perpekto, dili man sad mi the best, dili man mi mga bright yung kaayo, dili mi mga mayong tao. Nganong kami mga gipili gyud nimo Lord? So nigawas na sa among retreat,
Pero bisan pag dili ta worthy, dili ta angayan, dipili gihapon ta sa Ginoo. Mga dili di ay ta angay pod mamili. Dili ta angay mapili kay gani kung atong tanawon atong kaugalingon, dipili ta bisag dili ta angayan. Busa isip Katoliko, isip Kristiyanos, kinahanglan ablita sa matag usa, labi na sa mga kahuyangan sa matag usa. Dili ta makademand nga you have to be perfect. Tungod kay nahibaw ta nga kita sad mismo dili sad ta perpekto nga tao. Mao kitang mga anak dili ta makademand sa atong ginikanan. Sa man niya kung ginikanan nga lahi ra may subang ginikanan, oy di man ni buutan. Pero kung tanawon sa atong kaugalingon, buutan sad tang anak. Daghan sad tay mga kahuyangan. Bawa ikaw asawa dili sad ka makademand sa imong bana. Unsa man niya kung bana, oy? Kaingon man ako unig, siya na. Di man di ay. Di ba? Mga nakahibaw naman tana kanang honeymoon period. Di ba? Ang kantahong kuno sa bagong kasal. Kanang kasal ba? After the wedding, kanta kuno, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kanta-kanta kay himaya. Nga pag-abot og mga 10, 15 years, mukanta na ba? Panginoon, maawa ka, ang aking asawa palahubog pala. Unya, pag-abot ng mga 20, 30 years, di ba? Mukanta naman, kahibawan mo na. Kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo ang aking asawa, kunin mo na siya. Awa na. Pero kung buto naon, dili pa yasad taka-demand. Di taka-demand nga, ang akong bana kinahanglan perfecto sa, sus, kung tanawon po siguro si imong bana, tanaw po nimi, sus, kini pong akong asawa. Kani anto, humot-humot man eh. Karon baho na ning ugingot. Na maora pa, tabla ra. Wagir, way perfecto. Pero actually, kung nakaroon panahon na, makasay bayata. Kaya kamo, di naman mo ka-lipstick. Ka-lipstick, ba mo? Pag-lipstick, di naman na makita na itong mga lipstick, di ba? Pwede paganit, di na manot brush. Kasimutan, pwede na nga atong baba, nga kuha naman ta. Pag before bitaw missing ko, manot brush pa ko, di. Di, mabitaw ni makasimutan sa akong mga parokyano, pero anyway, joke na, manot brush ta kay, para na sa atong mga ngipon ba, para sa oral care. Anyway, so unang punto, gipili ta, dili ta pinilian. Ikaduha nga punto, nahibaw ta, na bisag kita pinili, pero sa makadagang hinggayon, wala nato pilia ang mipili ka nato. Nahibaw ta, sa makadagang hinggayon, mabisan pag nahibaw ta, we are loved by God. Actually, mo man ay sa seminary, during the personal sharing sa mga seminarista, mo na pangitaon actually sa mga formators. Kung ang seminarista, convinced ba siya nga gihigugma siya sa Ginoo through the love of his loved ones or his parents? Kay kung ang usa ka seminarista dili siya kumbinsido nga gihigugma siya sa Ginoo, dili sad niya mapadayag ang gugma sa Ginoo sa ubang tao. Actually, mo na pangitaon yun sa usa ka formator. Ako personally, sa daghang mga sharing, kada buwan mag-sharing mi. Tag 1 hour kada seminarista. Actually, mo na trabaho. Tungod kay amo bayang responsibilidad inig ma-ordain kini mga seminarista, mahimo ba yan silang mga pari parehas namo, mga lagad sad sa mga tao. Usa o mapagpangalagad kung sila mismo dili sila kumbinsido nga gihigugma sila sa Ginoo. Sa ato pa kitang tanan,
In one way or another, nahibaw ta nga higugma ta sa Ginoo, pero nahibaw ta sa makadaggang higayon. Wala nato siya pirmi higugmaan. Usahay makalimuta nga uban natong Ginoo. Diya sa atong pagnegosyo, usahay aduna ka ng tentasyon sa kanang sobrang tubo. Kasa bayasad ta. Mo kami naasod medyo gamay nga grocery. Akong mamay ngon siya, kung tubo ani, kuan ra magyud 5% kay mao ra may kuas BPI. Kuan niya makaginansya pa kana. Ginansya gihapon oy. Kay ang pinaka-importante, makatabang ta sa mga tao kay daghan ra bay naglisod karong panahon na. Yan nalipay ko kay tinuod, sus nagkadaghan ng iyang mga stocks bagi pakita ko. Okay sa ning mga tao malipay man bisag gamay ra bisan kung gamay ra og ligas nimo sa pikas pero mubo ka, malipay ba ng mga tao, mabalik-balik na, kaya barato na. Kasi ko okay sa ning style sa akong mama akong mama katikista na sad. So sa atong pagnegosyo, ato bang ipuy-an ang values sa Ebanghelyo. Sahay atong makalimtan. Diha sa atong pagpangalagad usahay, may kalimtan nato nga ang ato day inadlaw-adlaw nga pagpanginabuhi, pagpangalagad, extension sa atong pagka-Katoliko, pagka-Kristiyanos. We are Catholic, we are Christians, not just inside the churches. We are Catholic, we are Christians, even outside this parish church. Pero sahay, ato ka ng may kalimtan. Sahay, dili ta aware na nakahimo na daytag mga kalapasan, nakahimo ta, nakapasakita sa mata sa atong Ginoo. Mao nga ang ikaduha sa makadagang higayon, bisag kita pinili, pero sa makadagang higayon, wala nato pilia, si Lord nga mipili kanato. Ikatulo nga punto, towards the end of the gospel, atong nadunggan nga ang nagpugas miingon siya, ayaw lang nag-ibta, sagdi lang, ayaw sa nag-ibta, unya na sa ting-ani. In a way, the Lord is saying to all of us, ingon siya, kahit pa ilang beses mo akong iniwanan, kahit pa ilang beses mo akong sinaktan, kahit pa ilang beses mo akong ipinagpalit, pero sa kauli-ulihan, gusto kong maging akin ka lamang. Amen? Mura bag telenovela. Saan ka man mapunta, gusto ko in the end, tayo pa rin forever. And that is the good message of the gospel. Ang kinuom yun siya, bisan pag makadaghan ta nga makasala or mobiya kaniya, pero nagpaabot siya nga sa katapusan mag-uban ra gihapon tang tanan. Mga adunay Bible scholar, author siya libro, ningon siya, I believe gamay ray tao sa impyerno. Kuan siya kanang orthodox, kuan siya pari nga writer. Akong ginumdum ang ngalan, nakalibot lang ko. Ingon siya nga, I believe gamay ray tao gyud sa impyerno. Kaya ang atong Ginoo sa iyang pagkamahigugmaon, mga luluyon, siguro sa katapusan sa ato ginanhawa, mangutana paghapon siya, anak, ako ba'y imong piliun or dili? O siguro kitang tanan, kung maingon ta, Lord, sorry, ikaw gihapoy ako piliun, bisan nakasala ko sa makadaghan. Ingon siya, siguro sa kamanggaluluyon, kamahigugmaon sa Ginoo, andam siya gihapong mudawat kanato. O nga maingon siya, I really believe kamay ra siguro itawag yun sa impyerno.
mga igsuon, mo kanay nindot na atong pamalandungan sa atong pagpanguli sa atong tagsa-tagsa panimalay. Hinautunta nga doon natay kabli sa matag usa. Kung galing nakahimo og kasaypanan ang imong miyembro sa pamilya, sabta sila. Kay gani kitang tanan bisan dili ta angayan, ipili man ta sa Ginoo. Nya bisan gani nahibaw tang makadaghan ta, nipahilayo kaniya. Ang iyang gugma perme, constant, stable, forever. Gani bisan pag-unsay may tabo, gusto ni Lord nga mahiuban ta kaniya forever. So therefore, we have to give chance also to others. Di ta mo diman nga kinalam perpekto ang uban natong mga igsuon or ka paryente or ka mga silingan o ka pari, kay kitang tanan parehas ta aduna tay mga kahuyangan. Gani kami mga pari, doon na sad mi kahuyangan. Sahay makasala mi, makalimot mi sa among bukasyon. Pero ako convince ko nga basta abli lang ang atong kasing-kasing sa pagbag-o, andam gyapon na Ginoo sa pagdawat kanato. Amen. Mo kanay atong nga pagampo panghinaot.